Alam ka na po magpasigar ko lamang ako sa krus ni Jesucristo. Kay pinaagi sa iyang krus ang kalibutan, patay na alam ka na po. Ug ako patay na alam sa kalibutan. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panakiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ihalin sa Santos nga Misa para sa atong mga intensyon, labi na para sa complete healing ni Father Ariel Aquino. Alam usab sa mga intensyon sa atong mga benefactors, ang kanang mga nitabang, nisuporta sa kanan atong mga buhat diri sa misyon. Alam usab sa tanang mga misyonero, labi na kung na-assign sa mga lusod ng mga mission areas. Mga igsoon, mag-ilusog kita karon sa atong mga sala aron kita mahimong andam sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsugan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw na mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw na nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, gihatagan mo og dakong gugma sa pag-antos ug sa hingpit nga pagpugong sa kaugalingon sa San Juan nga pare. Itugot nga sundo namo kanunay ang iyang mga panig-ingnan aron makadangat kami pagsudong kanunay sa imong kahimayang dayon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa basahon sa Numeros. Ug sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang Israel nga nagakampo, ang tagsa-tagsa sa kabanay sa ilang dapi. Inggamhan siya sa Espiritu sa Ginoo, ug siya miingon. Mao kini ang pamulong ni Balaam, anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw kaayong pananaw. Mao kini ang pamulong sa tawo nga nagpatilinghog sa pulong sa Dios o nakakitang pananawon sa labing ganghanang Dios. Natumba siya apan wala pagtaptapi ang iyang mata. Pagkaanindot sa mga tolda mo o Israel, sama sa mga 8 mga lapad kaayo, sama sa mga katamnan daplin sa suba, sama sa mga bulag nga gitanom sa Ginoo, ug sa mga kahoy sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudayag gikan sa iyang mga kabo o mupatubig sa iyang binhi. Mas gamhanan ang iyang hari kay kang Agag o muuswag ang iyang gingharian. Unya may padayon siya pagsulti o miingon. Mao kini ang gimpulong ni Balaam,
anak ni Beor, usa ka tawo nga tataw ug pananaw, nga nagpatalinhog sa pulong sa Dios, o nasayod sa kaalam sa labing halangdon, o nagakitang pananawon sa labing gamhanan. Natumbas siya apan wala taptapi ang iyang mata. Mitanaw ako sa umabot, ug nakita ko ang nasod sa Israel. May musubang nga bituon gikan sa Israel, ug mutunga gikan sa Israel ang usa ka sitro. Mudugmok kini sa agtam ni Moab, ug mubugtong sa tanang anak ni Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan. Ipahibalo ka nako, o Ginoo, ang imong dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tudloi ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw, Dios, man ang akong manunubos. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa kaakaraanan. Sa imong kaayo hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo, miingon siya niini pagkakita sa dalan sa makasasala. Gitultulan niya ang mapinaubuson ngadto sa katarong. Gitudloan niya ang mapainubuson sa iyang dalan. Alleluia. Ipakita ka namo, Ginoo, ang imong gugma nga walay paglubad, ug tabangi kami aron maluwas. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa ikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mibalik sa templo, ug samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug mga punuan sa mga Hudyo miduol kaniya ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butang? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo, ug usa lang kabutang, ug kon makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butang. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, gikan ba sa Dios o gikan sa tao? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Nag-ingnanay sila kung sa may atong itubag. Kung mutubag kita gikan sa Dios, moingon siya kanato, nganong wala man lagi kamo mutuog kang Juan. Apan kung moingon kita nagikan sa tao, mahadlok kita sa buhaton unya sa katawhan, kay hugot silang nagtuog na si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayon. Ug miingon siya kanila, dili usab ako kamo tug-anan sa akong katungod sa pagbuhat nining mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong pagbasa, gani po ang atong isaulog karong adlaw si San Juan sa krus, Saint John of the Cross. Nindot kaayo ang mga pagtulunan, no? Ang
pagtulunan na ang kaalam sa Dios dili gayud mapildi sa mga taong mugamit og kaalam diri sa kalibutan. Kay baluta no sa kinabuhi ni San Juan sa krus, nag-giagi siya daghan kaayong mga kalisdanan sa bisan nga gani sa iyang community, sa iyang mga kauban. No? Kung nakita mo sa iyang video, no? Kung sa iyang kinabuhi, kay panahon na gipaanto siya maayo sa iyang mga kauban. Kay ang kauban niyang mga ang mga brothers, uban gani mga pare, gilisod man siya kay gusto man siya naunta giyang mga kauban magpuyo o kasimple. Mao gani nga siya no nagtukod niya ng usa ka grupo nga Discalced Carmelites. Kay nga naman kay iya mang nakatunan ang kaalam sa Ginoo. Ang kaalam nga diri sa kalibutan dili tan-awon nga maayo. Usahay dili dawaton dayon sa ubang mga tao. Kaya ang gitudlo paagi man sa Ginoo. Para karon sa ebanghelyo usab ang mga pari ug punuan sa mga Hudiyo mo'y nag-challenge kang Jesus. Di man gikan ang imong katungod nga ikaw musulti ni ining mga maayong balita nga imong giwali kanamo. Di man gikan ang imong gahom pinaagi sa nga imong giayo ang mga masakiton. Kung sa Jesus diha sa iyang kaalam mingutana kanila kamo pangutan unsab kamo kundi gikan ang katungod ni Juan Bautista. Kung sila wala katubag, nahadlok sila kay wa man sila kapaingnan kung unsa itubag nila. Mingon sila gikan sa Dios, sila na say makaluluoy. Kay nganong man kay pangutanon man sila ni Jesus, nganong wala sila motuo. Ug mingon sila nga gikan sa tao ang katungod ni San Juan Bautista, pero ang mga tao, ang crowd, nituo man nga si San Juan gipadala sa Dios isip propeta. Mao, nanindot po kaayo nga atong makatunan sa atong kinabuhi. No? Na atong puy-an ang kaalam sa Dios. Atong pangayoon ang grasya sa kaalam sa Dios. The wisdom of God will always put us in the right place. The wisdom of God will never be able, will always be victorious against all those who try to destroy those who are serving the Lord. As Jesus in the gospel today was able to escape from the trap of the scribes and the leaders of the Jews. Pinapunta kita sa atong kinabuhi, isip mga relihiyoso, isip mga alagad sa Ginoo, dili kita mahadlok sa panahon nga usahay kita suwayon basta naalang ka nato ug tabangan kita sa kaalam sa Ginoo nga mao sa higugma ni San Juan sa krus. Ang kaalam na nagagikan sa pag-antos, nagagikan sa krus ni Jesus. Amen. Palihog manindog. Atong ipadangat kadto sa amahan ang atong mga pangalihok diin kita moingon nga mapaubsanon. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong simbahan o sa nagpanaw dinhing kining niining kalibutan nga diha sa mapaubsanong kasing-kasing magmalig-on siya diha sa adla sa panahon magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa nangulo sa kanasuran nga mapadangat na nila ang hustisya ngadto sa mga
hinanglan magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton na natapdan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit na kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa pagkalahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon na mihalin na o nga ilang na usab makabot ang kahimpitan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. O Dios, among amahan, sud-unga nga maluluyon ang imong mga alagad, ug dawata ang mga pangaliyupo sa imong mga anak, kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Dahil kung ikaw, Ginoong Diyos, tanang kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon na rawat namo kining among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang tanan. Dahil ko ng Diyos, hangtod sa kahangturan. dahil kung ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanan. Dahil ko ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita aron ng akong inyong sakripisyo, dawaton ng sa Diyos nga mahan, makagagahom sa kanan. O Diyos nga makagagahom, sud-unga kining mga gasa nga among gihalad aron paghandom kang San Juan sa krus. Itugot nga kami nga nagasaulog sa misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod unta sa among gisaulog. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. bayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gay nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan sa krus. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliha.
nga makapahimuot kayo kanimo. Ug busa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon ug sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitaasan. Daygon na nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitaasan. Santos nga ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu or pagsantos dining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini upang imong mga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ininpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinindom ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo sa tanang mga pari. Hinubdubi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Ilabi na silang tanan nga mga miyembro sa Montfort Society of Prayer. At ang tanang mga pari o brothers na nangamatay na ang sa ulog ang ilang kasumaran karon. Si Father Jan Habets, Brother Richard Reville, he was a scholastic, Father Jean-Marie Lequevelio, and Father John Daciate. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kan Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, kan San Luis Maria sa Montfort, kan San Juan sa Cruz, ug kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila ikaw amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong Ama. Pinaagi kaniya uban kaniya ug iha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita sa atong Amahan at ang gamiton ng mga pulong ituto ka nato sa atong Amahan namo na sa langit, pagdayto ng imong ngalan, mababot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta ng imong sa langit. Ang kalan-unang sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw,
Upasayloa kami sa among mga sala. Ingay nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili kami tulian sa pagulay. Inuluwa-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa kanang dautan ug kanang kakalagman. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug nahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang harian ng among pag-amaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa Ginoong among mga sala, kundi ang pagsalit sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausap ka. Pakita nato ang atong panaginig sa unay panagdaig na. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy ka. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Mga igsoon, mapinay si Jesus, ang anak sa Diyos, o anak ni Maria. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang itawagan makaambit sa iyang pagkain. Oo, dili ko ang ngayon kulawat kanino. Kanino mo naman ng mga ayaw. Ang lawas ni Kristo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, gipadayag mo ang mga misteryo sa krus diha sa kibulungang kinabuhi ni San Juan. Pitugot nga human kami malig-on ining santos nga Eucharistia, magmapanunayan usab kami sa pag-alagad kang Kristo. Ug magkuki kami diha sa simbahan alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanino. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nalod na ang santos nga misa, muli kita dado na to ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Ngayong adlaw, sa adlaw, sige. Okay na